Napaabot na lagi. Ay, good morning! A few moments later. Morning guys, naghatod miss project ni Kuya. Kana na pintil pen, nay papel nimo kana. Nay pasinar na sud ha. Nada na, kuha na kayo sa mga hagbeng. Bye-bye. Kaya bana-banan po ni kiti-kiti. Nang classmate, Gian. Hatod min ilag papel guys, kaya wala yung mga papel. Si Kuya Gail, wala ko ka-video pag hatod to ka nagdali-dali Miss Ilia. City na kapin, hinga adutos. Daw tono pa ko nitong ha. Ay, panawag. Patas pa pa ko. Kapita sila mag-line. Papaabot na lagi. Ay, good morning! Nito may misus ko lahat. Nakatod ko sa project ni Kinkin. Ay, bye-bye! Kidikid na. Kidikid na. Day, sakay na day. Sakay na. Dalton, maligo na karon be. Lukso-lukso na, lukso-lukso. Alas. Nagpaabot tayo ka na, be. Hello. Bye-bye na, Ate Kimiat. Bye-bye. Naka-blue mo dahil pagka pa. Uniform din sa Inday. Bye-bye na, bye-bye. Uy, agin mong tubig. Ginong ko, madaan dyan na. Agin mong tubig lang. Kana. Sige na. Bye-bye, be. Naralipan dyan. Nagkabuhi. Nagkatsunin tawang si dyan. Bye-bye. Wala na. Uli na sila, be. Para luuja. Orang luuja. Tuha kau nagngipon. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na. Tana. Tuha kau nag-isa kang ngipon. Dalton. Si pamak masih mo didi. Oh, wala lagi. Away na jud mi magdidig bibiro ni kagabi. Hindi na jud magdidig bibiro ni gabi. Alan sa naman na. Suso na ija. Tut. Lain may gitanaw, di masubos. Dato na. Abot nag-truk-truk dahil sa amin, be. Truk-truk-truk. Wa may chicken. Tanaw dahil sa das ng kuranan. Gugoy. Wa, man dihag chicken niya ya. Dagan. Kaya mangita, miss chicken. Wa may chicken dari. Nang lakaw ang mga chicken. Anak ha, ito pa doong. Ngita itong pagkaon do. Ngita nagpagkaon ng chicken. No. Wag mga chicken, guys. Nang layas ang mga chicken. Nang layas ang mga chicken, no? Nang layas man ang mga chicken, yaya. Da-da-da-da-dang. Tugo naman ni. Tugo na yung bibi niya mo. Katugo naman ko, ya. Kaslipo naman ko. Kaslipo naman ako, ya. Sleep na, kuya. Uy, was mood. Was mood. Agamang bibi yung gamatoy. Ha? Asa man ta? Dari ko no si Ja. Dari ko no si Ja, mga yoyo. Whoop. Ganahan naman sa sig duwa-duwa. Hinuwaan naman ko kaadyo. Ang among bibi nga hinuwaan kaadyo Ja. Wow. Hinuwaan naman ko kaadyo lagi. Now. Hinuwaan naman lagi ko. Ganahan sa masig duwa, guys. Barbarag. Dalton. Hindi pa mag-sleep. Nahaman ako didi. Ay, ang laway ning to. Nahay, nanay, tatay. Maghain nila. Ay, ang laway ya. Saya. Saya sandig ng atang kuan nga. Dalton. Ton. Ning. Ning. Parang kasagasuan. Bunog pa more. Gaswan, oy. Gaswan, guys.
rain. Rain, rain. Basag sa ulan, there is a Alicia Buhol. Sugas uwan ko eh. Hangin pa dyan. Karat ka sa uwan, babe. Nakulat lang ka rin niya. Sugas uwan ko eh. A few moments later. No guys, magsabaw mis papagabril og isda dira. Ano man sabon ron guys, ang mga putol-putol, ang gitengag ang mga isda. Dudag ka man pa ni siya, maro lang gagmay bim. Dudag sa ningan din isda pa. Tagas magsungo. Peace man. Ha? Peace. Insang klase nga fish ba? Bawa takay baw. Oh, sa kay baw. Long nose. Long nose. Long nose mong kuno. Long nose ko ni guys. Ina may taas nga kari di ani sa liw. Taas og kani mo siguro na mahimong kuan, diwit-diwit. Oh, diwit-diwit. Kanang flying fish nga dagko bitaw. Oh, lain po to. Bawhan ni guys basta kay tagasi ja og sungo nga lami siguro pa sa klabon. Oy, ming adto in taon tuk ba ming kay mora na mang sabon rong gabi na. Mo ni sabon ron guys sa gulan na mo daring ganas tiya. Si Papa Gabriel may magluto kay si may mukuan sa timpla kay mag-adjust pa sa timpla. Kay delikado magparatan, delikado pud maggamit og mga kuan man stay magluto or makaibaw si og unsay timpla. Naman namang butangan dari kamatis. Ikaw si luto kay ikaw may lami mo luto. Kader no. Anda nagamang ininit guys, ang takang na may gininit. Oh. Ngano ikaw mo chip cook. Lami man ka maluto guys no. So ingani mo gamit na mo dari guys sa probinsya kahoy ingani ha. Magdilaab. Mo na lubot sa tang kaldero, grabing padyo ka. Item pasta nang item. Sa lamay lami man pagresultas ni luto. Lahi. Lami ka dyan ingani uling. Kahoy ba? Binangag ni guys. Ade, panginitan mo di ay. Ang init pala ng sinaing namin guys. At ito ang aming ship cook. Si Papa Gabriel. Nito may maluto sa Papa Gabriel guys. Manong ganahan kung siya maluto. Kay arang kadyo ka. Perfloy ba? Perfect kadyo maluto. Paano? Ang ganahan ko. Bahalag nila. Uy, arang kamunggay. Basta kay siya maluto. Arang. Lami agad sa kadyo pa dir. Padir na mo. Lami sa kadyo. Lami sa kadyo guys. Sa kay lima man takabuok pa. Injure na. Sabora. Magtanga lang tas isa. Tagsa silang tulong mga bata. Ito. Kuwasa ko pang malakas ang platito. Nara pa nira. Upat naman na kabuk guys. Tunga lang man is papagabril na sa kabuk. Nagka ng tulo kabuk tagsang mga bata. Sungor ka na. Ha? Sunguhan do ka sungo. Grabe pang luodan ni mo pa. Sunguray mo. Luodan po doy. Uniwang nga ka. Maniwang nga ka. Sungura ko ni Papa Gabriel guys. Ang luod dyan. Tiyaw ba? Wala dyan dahil dito pra? Wala na dito? Aman gamitin. Ay, ana, uy. Ay, ana, uy. Tiyaw, galapog ka pa. So guys, atang abangan ang niluto ni Papa Gabriel. Nga, sinabawang isda para sa mga panihapon. Pasensya na mo guys, kay grabe gadyang piita dahil sa mga kusina. Handa na, nga na pagpurma. Sa linggubot, sa kamuritsing pa, sa dilaman kay pohon. Kaluyas ginuog makabalhin na midad to. Nanalagay lami-laming kusina. Sa dilaman, basta kay puno ng pagmamahalan. Pader na. Nga nila basta. Nebedeng ag. Oh, correct. Bahalagi nga nila katong purma sa tangkuan guys. Basta kay nay, madiga mo. No. So, piit naman niya guys. Kay nay, among mga galon de dari. Ready na si Papa Gabriel para sa isang gulay. Ganas and talong. May isagol sa isda. Kanang gulay ray fights na. Kana guys palang guys, ulam na. Bahalag way fish. Sa gulubog ha. Ha? Asa, adyo kay luoy. Mo na itong mga bantay, mga tugta, mga mairing guys na. Ang mga kaldero na nga itom na dyan na siya guys. Kaya wa naman naman kuskusin ng lubot na na. Kaya nga na wag lagi agas-agas dari sa mga way tarang agas. Mga agas tag panagsara mo agas dyan guys. Matimingan ra. Susta. Panagsara once a week ra mo agas pa dir no. Hindi ko nagsamok. So trouble mo dyan. Gawas manabon. Grabe po doon. Nato guys ang mga kaliguanan. Pero to lagi sila dyan. Mo na magpasaan mig tubig dari.
Igor lagi pun tao na may panghugas og plato manan. Magbantay lamang sa dari mo nga res kusina guys kung pakeg dari sigurado gud dani mura ka naglukdo dani ug lukdog uling dani. Ha? Tabang uy. Isa dani mong gi susangat dani pader nga mura man ni mong gi pala dos mga iring. Sa man imong susangat dari di man dari kaliro di ha. Hindi nang tagad. Hay nga nang tangad na. Doon taon pud pader. Ano ka na lagi naglagpan mananap na ha? Kanay murag kuan ba? Saan yung mananap pa? Ha? Uwan siguro. Basta uwan siguro dahil sa mga guys kay na ha? Naglagpan mananap nga. Umigas ba tinirag ka? Nilunod na ng imong ganas nga pang malakas ang ganas yes ya. Gikan na dito sa among kamutihan. Ngaway unod. Kamuti na dito. Arang, itang kumag Yan na guys. Oh, luto naman ay. Uy, arang. Yan guys, arang lami akado. Wow! Arang lami akado. Wow, lami grabe kasin. Ang tayo pitsin. Why, bitsinay. Asin-asin lang, ginagmay. Yan na guys. Okay, dahil lunod ng pangmalakasan namang ganas. Arang lami akado. Mo dyan yung favorite kado guys. Kanidyung ganas mo yung kinal. Favoritan sa nga tanan nga gulay. Hugasan na lang mga ba sa inyo na pinagtikangkang na ng ugod. Oh, patag ng tingog. Ha? Patag ng sa tingog. Awan na naman nagkasa guys kay mga nami. Mga na ta uban ni ninyo manihapon. Pero to lamisa. Mukad ko. Okay. Right then na guys, gamang panihapon isdang sinabaw gilain ang mga isaw gagulay kay aron di maglutaw-lutaw da nang suha. Aron di maglangoy-langoy sa sabaw. Okay, so kay kin mo inag kuan sa plato. Okay. Dali na dai, Ilia, kuya, dali na mo. Mihapon na, kay mga pong na tayo naghaman. Okay, dali na guys, agsabaw, nga arang lamia. Manihapon ta ninjo. Punta guys, manihapon ta ninjo. Dali na mo ya, Ilia. Dali na. Punta. Manihapon. Tayo lang uy. Yeah, musa guys. Nilaw oy. Salamat, Kajo. Karaganas. Right there guys, my favorite. My favorite kadahunan, ganas. Pero man. Dali na, day. Subay guys, magpawahi sila, mukhaan sila gila. Busog pa man ka nagiti mo man to kanihag bahaw. Pag uli ka sa eskwelahan, busog pa. Matuntan day. Si Lia, marang hungitan kay kagun, nag-isda, kasi bakog mabukag kag badzi. Mga antanin doon, hapunta. Salamat sa Ginoo kay den taon may gisawhan nga grasya kada adlaw. Thank you Lord. Pikit ng saging dia. Kung mo tanog sa daan, saging at ang isla pero di is daghan ning sa daan na dia. Okay kaso. Me. Ulay. Mas lang magana. Kamatis. Favorite ni mo tao. Agi ka kin sa imong favorite kin. Sabaw. Sabaw ka kay kin. Naragkuan da. Ganas pa. Iko ganas pa derbe. Thank you. My favorite guys, ganas. Maglako ako sa kasakong ganas. Grabe. Bahala. Mamalihang ganahan. Nganta. Dami ka ayo. Day. Favorite guys. Kaya paborito mo ganas, Day. Uy. Imo kin? Masabaw lang. Yapon.